Yan sa itong kuan na ni. Kay live puta sa pagutingkay sa kamaturan. Oh, sige. Klaro ra? Klaro ra. Kuha na yung sampung kay di maklaro kulbaan ka ba? Kumusta ka, Brad? Andi ba tinur? Banggitan sa SD, Brother Jerry Light. Okay ra. Warag di naman tani maka public ini areta sa kuan. Are lang ta sa online. Kada semana pwede lang? Ha? Kada semana? Oo. Kada adlaw di pwede. Di kada pwede kada adlaw kay manlakaw. Taxi ikaw, taxi pwede? Ha? Taxi, 400 ka pwede, bakan for. Taxi? Unong ka mo. Mo. Oo. Sikto yung mo si Pusite? Kuan lang diya nga magtuob ra. Ha? Oo, bitaw niya. Ibaw ka na DOH. Doktor ba? Inhale. Hindi mo herbal eh. Nindot mo na. Oo. Basta herbal. Ha? Basta herbal nindot na. Mga ba? Ay Dagan natan. na mga testimony ha? Oh. Dagan na kayo? Ay daghan. Ha? Daghan. Mga ba? Oo. Dagan ko mga kailangan. May sakit pa. Yan sa mga oras sa mag sugod na brother Efren de la Piña. Sugod na. Sugda na to kay alas 2. Kutob na eh. Oo, na. Sugod ta kay Sugda na to. Okay. Kuya ang intimahay kay. ayan ang kuyaw-kuyaw. Kuyaw. Sugod na. Oh, sugod. Sugod na. Okay, standby ha. Ay, sa tingin ko ka. Pista Radio! PistaRadio.com, ang online radio sa mga Bisaya. Sa Pista Radio, sikat ka! Sa Pista Radio, kitang tanan kilingawon at mga kay makatunan sa ilang ipahigayon. Abot sarili, iyon, o sa musika. Kung kita maminaw, kita kay magasadya. Kalihayon kasakit kita, kay ubanan sa ilang mga tambag kita mahuwasan mahuran. Ang online radio nga masaligan dili, ikamahay basta sila ang kauban. So what you waiting for? Pagmuli na request ng song na mga pangmasa. Kung online greetings, ipalita ang palit na Pista Radio na na. So put your hands, put your hands in the air. Feel my Pista music like you just don't care. So Pista Radio, so Pista Radio, so Pista Radio. Sikat ka! Sikat ka ayo ka lapinat, ipatukar ang imuhang sunata. Online radio para sa tanan, walay ipili kita kay suportahan. Sa Pista Radio kinahanglan ang ability, ubanan tantanan sa atong legacy. Tanan nga tigpaminaw, salamat kaayo maminaw. Sa Pista Radio mga migagmigo.
Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaya sa Bisdak Radio, sikat ka! Okay, mayong good morning yung tanang, good afternoon o good evening. So, yanasap kita karon din ato ang tulumanon para ang linaig programa ng Bisdak Radio kini nga debate sa Bisdak Radio. Okay, doon ay nakasa nga debate karon mga kapisdak tali nilang ni Brother Efrain Yap de la Peña sa Roman Catholic Church tingon mo sa laig sa Seventh-day Adventist Church. Dining tema nila wala na ito nabutang dire sa screen mga kabisdak. Ang tema nila mga kabisdak ang Seventh-day Adventist Church tinukod og tao og yaha sa yawa. So mao na siya yung tema ani karong buntaga o karong adlaw. Pero sa dili pa mga kabisdak ato sa paistoryaho na ato ang affirmative side. Welcome na to siya. Okay, Brother Efrain Yap de la Peña. Mayong adlaw, Brother DJ Erwin, ang tagiating kumala sa Bisdak Radio diri sa Cebu City. Labi na sa pinanggang amigo nga kaatpa sa diskasyon friendly dialogue debate si Brother Jerry Laig ang isa sa mga negosyante sa Herbal yan debatidor sa SD. May hapon din. Okay, so karon ari na punta sa ato ang negative side si Brother Jerry Laig. Mayong hapon nimo diha Brother Jerry. May hapon nimo diya kabisdak labi sab na sa ato nga mga tigpaminaw o usab ni EYD kon Efrain Yap de la Peña atong amigo murag katulo na namo ning debate duhas public o usa diri sa online mga kaigsunan. Public man unta ni pero naa pa may COVID mao na nga ni Aramis online o gasatanan nga mga tigpaminaw sa gawas nasod. Good evening dia o gadre sa Pilipinas sa mayong hapon kanatong tanan. Okay, so mao to siya mga kabisang ato ang duha ka mga debatidor si Brother Efrain Yap de la Peña ug ingon masab si Brother Jerry Laig. Ato ipabalo din mga kabisang ka live kita over www.bisdakradio.com o ingon masab sa ato ang Bisdak Radio Android apps ug sa dire sa ato ang Facebook ang Bisdak Radio. Og sa group page ko nato diha sa Bisdak Radio mga kabisdak naka-live po ta. Okay, so nakasabot naman mo sa topic bro. Brother Jerry, okay naman ka itong topic na wala man kay problema daw. Okay, tig supak naman ko kay siya may affirmative. So pila-pila ka minuto atong kuhanan eh. Pila may gusto niyo? Pila ka minuto. Sabi gusto ninyo? Para- Jis. Yes na. Yes, okay. So 10 minutes siya. So we set ang time. Okay, 10 minutes. Okay, so one star ha? One star ako Brother Jerry. Oo. Madahan niya sa tostan. Tulo ka, duha ka oras no? Oh, mabuto duha. Duha Juan. ka tostan. Basta na. Pwede ni 7-7 niya tostan. 5-5. Tostan. Kuha nang Cross examine with that. Kuha na. Ikaw. Sa imo ikakuha. One stand pero 15 minutes ang pangutana. Sakto na. Sakto sa. Oh, pwede na siguro. Oh. 7 minutos ang pahayag, 15 minutos ang gining Cross examine. Ang rebuttal. 5-5 ra. Sige. So 7 minutos siya kuhan. Sinte. 7 minutes. Okay, so ready? Okay, so ano yung mga kabisak ang ato ang affirmative stance si Brother Efrain Yap de la Peña sa tema nga ang Seventh-day Adventist Church tinupong tao ug yaha sa yawa. Okay, so 7 minutes. Start, Brother Willie. Salamat kayo, Brother DJ Erwin, sa moderator. Kaya pagkimala sa Bisdak Radio, itong pinanggat ba nga si Brother Jerry Laig. Sakto din ingon katulong ni ka na mo friendly debate. Sumala sa among kasabutan kay both parties nagkauyon sa matter of meeting may sanar, valid ba na siya? Ang unang basihan ko mga kiksunan base sa mga referensya sa tibok kalibutan ang World Christian Encyclopedia Volume 1, page 16 to 18, adunay 42,854 ka reliyon. Unyang sadili, mo ang ipahayag sa kining
usab ang gitawag o Crowley Universal Encyclopedia Volume 1 page 35 pahina ang Seventh-day Adventist ang magtutukod mao gyud si Mrs. Ellen Goldwyn. Sa nga page? So tao, Page. Crowley Universal Encyclopedia Volume 1 page 35. Unya ang laing referensya ang informasyon ataman 1990. Ang pahina 406. Ipahayag diri nga Adventist, Seventh-day Adventist Church which observed Saturday on the true Sabbath, year 1987. Kung may nakatatak diri sa to pa sa more than 5 million members. So sa mga gipahayag ang libro ang almanak. So unya ang laing referensya na nagpahayag ang referensya magbiblia na tao may nagtukod. Yan di man na to nga diya sa Ebanghelyo ni Mateo sa Mateo 24 versikulo 4 ngadto 5 og sa Kama 24 na matud pa ni Ginoong Hesukristo adunay bantay mo adunay moabot nga tao pagbantay kamo nga walay paghisalaag kaninyo kay daghan unya nga motunga dinala ang akong ngalan ang nanagingon ako mao si Kristo o daghan usab nga masalaagon nya sa 24 sa maong ebanghelyo kay motunga ang mga mini nga Kristo nga mini nga mga propeta o magapakita dagkong mga ilhanan nga katingalahan aron pagpasilaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. So propeta ti man to nga si nitagda man ni si Mrs. Ellen Goldwyn suma sa mga libro sa kining gitawag life incidents nga usa ni ka nitagda usab nga maabot ang panahon nga tapos ang kalibutan pero napakyas. Sa to pa kay napakyas wa sa kahimo siya tagna kay dili man siya moin katumanan des balang sulatan nga propeta usab nga sama sa mga propeta. Sa to pa nakapamakak si Ellen Goldwyn nitong panahon sa 18th century. Yan nakapamakak siya. Di man na to nga ang amahan sa panahon makak mao man ang Gawa 18:44. Unya ano na ang iyang mga bahayag natukma gyud sa bahayag ni Apostol Pablo sa kining Kolosas 2:8 tabasahon ang Roma 16:17. Ang iyon ko kamo nga igsoon nga inyong timan-an ang mga maghimog mga pundok-pundok o mga pagpando supak sa tuluhan sa inyong nakatunan. Likayin ninyo sila kay kini mga sila mag-alagad sa tong Ginoong Kristo kundi sila kagulingon pangibog o pinagi sa mga matahom nga mga malamatong mga pulong ginimbungan nila ang mga kasing-kasing sa mga matuuhon. Roma 16:17. So nga niya kuha man ni si Last 2 minutes. si Mrs. Ellen Goldwyn kuha man kining nagalagad man ni Kristo sa ipasabot ni San Pablo. Ato basahon ang Kolosas 2:8 matubang Apostol Pablo. Bantayan ninyo nga walay bisan kinsa na magabihag kaninyo pinagi sa mga filosofiya o malimbungon o matuhuon matutuo sumala sa tawhanong kalagdaan ikalimbilin sumala sa mga paninunggan nga tinuhuan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. Kung dili ang Kristo masabot na mamilay ka at bang Kristo mamang dautan suma sa
2 Corinto 6:14-17 na di gyud makaduol ang kahayag ug kangit-ngit. So mo ni siya ang bahayag kanya sa 2 Tesalonica 2:4 matud pa ni San Pablo nga adunay mga maabot nga mga tawanon atau basahon ang suwat ni San Pablo last 50 seconds kung NBA pa ni daghan pa ni siya matubang diri laing kaning kuan nga seconds lang. Kulusas? 2 Tesalonica Silika. Kapitulo 2:4 ngadto kama 9 nagsupak sa mebetason siyang kagulingong batok sa tanang ginatawag sa 30 Dios. segundos. So mo ni ang katumanan na punto nga mabot nga supa kini ni Kristo. Sa to pa dili ni Kristo muna sa walaan kasulatan nga nagpakahuliyo sinagugani ni Satanas. Pinadiyag 2. So pinadiyag 3 maybe. Sa New Testament matubang Apostol Juan Evangelista. So nini lang pa iya mga kaigsunan pamatundan ko nga iya sa tao tinukod niya iya sa dili Okay, iya. time. Okay, so mga mga kapisar, ang 7 minutes ni brother, pagpabarog ni brother Efren Yap, dinapin niya karon ari na punta sa cross-examine ko ano no? Pila to ang cross-examine? 15. 15. Sige, 15 minutes ang cross-examine ato sa isip atong oras mga kapisar. Okay, bitsa. 15 minutes. Okay, so ready? Ready, brother Jerry? Sige, sige. Sige, go ahead. Andam ka na ba sa pagtubag, amigong Efren de la Piña? Okay na brad, sa dakong pagpapos brad Jerry Laing. Okay. Ang tema nga ang Seventh-day Adventist tinukod og tao iya sayawa, dili ba? Tinuod? Sumala sa gipahayag nako nya sa atong gisabutan, mao na. Okay. Kay matud pa nimo nga ang Seventh-day Adventist iya sayawa nagpasabot nga ang mga gipangtuman sa Adventista iya sayawa, dili ba? Tubag. Ang tubag na to, brother Jerry Laing. Tubag ka kay ron pagka nga. Ang akong presentasyon, ang Seventh-day Adventist, tinukod na iyan na siyawa. So, yung question is, kining misleading kaya kung may pahayag ko, ang mga pagtulong ng membro sa Seventh-day Adventist, kung ilabotan ng membro, ay mapil niya na. Niangkon ka, imo nga gilitok nga mga pagtulunan bakak. Ayo paglilihay, Brad Efren. Karon kay sumala sa Biblia, matod pa sa Biblia nga Hebreanon 4:4 ang Dios mi paulay si kapito mo po'y gipahulayan sa Adventista. Unya Genesis 2 premise man niya. O ga 2:1 hangtod 3 ang adlaw kapito gibalaan o gipahulayan sa Dios. Karon kay iya man sayawa ang Seventh-day Adventist mo may gituman ang pangutana. Diini mo mabasa sa Biblia o sa kinatibuk ang sa Biblia nga ang yawa nagpanalangin sa ikapitong adlaw o gibalaan. Tubag. Ang tubag ko sa iyo na kayo, brother Zilay. Like, so Sa iyon lisod. Boleh pa rin answer. Sige na. Tubag ka na. Ang tema, kung ibasihan nga, kining Seventh-day Adventist, ang mga practicing observance, mo man ang kining Saturday or Sabbath sa Jewish. So muna siya. Yung punto na mo tanaw nga membro ang nag-practice man, iya ba siya wa? Pero, dili mo ko condemn internal sa membro. Pagkari lang ko sa kining simbahan, kay na may dokumentong ibasihan nga, kini iya sa tao, pasabot iya siya wa. Ang pangutan na tubagon og eksakto, Brother Efren. Kay ang Dios nagpanalangin sa ikapitong adlaw kay mo man nagituman sa Adventista, nagpanalangin gibalaan og gipahulayan. Ang akong pangutana ang punto, man kakabasa nga ang yawa nagpanalangin sa ikapito og nagbalaan og nagpahulay. Naa ka ba'y nabasa o wala? Tubag. Kanang imong pangutana, Brother Jerry, like ako na nagitubag i-explain. Pero, by the way, Mr. Moderator, ang sentro stima, may ito mga sa simbahan nga, ginugutaw iya sa yawa. So, wa may mag-topic o kanang kapitong adlaw. Another debate na siya.
Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Wa ni balibad na siya, Mr. Moderator, pero ganihara siyang tinubag, Mr. Moderator. Dili man mahimo ang pundok og yawa kung ang gituman iya sa Dios. Dili apil na siya, friend. Imo na nang gitubag, ayo paglihay. Oh. Ayo paglihay. Balik ko na pangutana. Oh. Kay matod pa niya nga ang Seventh-day Adventist na ha. Seventh-day Adventist ato pa ikapitong adlaw. Ang Seventh-day Adventist tinukod og tao og iya sa yawa. Ang pangutana kay ang Dios mo maoy nagpahulay, nagbalaan og gipanalanginan. Ang pangutana nako simple lang, tubagon gyud na niya. Man siya makakita nga ang yawa nagpahulay sa kapitong adlaw, unya nagbalaan og nagpanalangin. Ang kakakita ng bersikulo, tubag. Your question is irrelevant, Mr. Laika. So, I'm not speaking with that statement. Baka mo bahaya ka na ipapulay ang yawa sa ikapitong adlaw. Ako lang gipipa nga base sa referensya kay dili sa kong personal nga opinion nga ang Seventh-day Adventist tinukod og iya sa yawa. Bagsak na ka ba? Okay, so wala siya nagpahayag, brother Jerry. Wala siya nagpahayag kunuhay, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Pero iyang gilitok, Seventh-day Adventist. As a doctrine, ang Seventh-day. Dili siya mulihay na, kaya naa sa tima na. Man siya nakakita nga ang yawa, nagpaulay sa ikapito, unya nagbalaan, o gipanalanginan. Kay iya makasyawa ang Seventh-day Adventist. Seventh-day, ang Diyos nagpahulay ana. Ang pangutana, asa nga bersikulo? Tubag. Tubag na to nga ang masabot nasa pinadiyag 3:9. Matod ba dere atong basahon sa atong tanawon sa kining usang hubad. Dahil patubag ang unang bersikulo, atong basahon. Sige ha. 3:9. Muna ha. Pinahalo sila ng mga iya sa sinagugan ni Satanas. Nga na nagpagka-ingon nga sila mga Hudiyo. Apan dili diay inunua na nagpamakat tanawa kini. Sila panhaon ko o pahapaon ko sa atubangan sa imong tilan. So mo ni siya nga nagpaghudiyo man ang Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Nangayo kog bersikulo niya nga ang yawa nagabalaan, nagapahulay sa ikapitong adlaw. Imong gibasa ang pinadayag 2:9. Naana ba diha, Brother Efren, nga ang yawa nagpahulay, nagbalaan sa ikapito o tumo-tumo ra na nimo? Tubag. Ang tubag na ko, Naadiha. Tubag ha. Naaba diha ha. Sige. Oh, sige. Ang nagpaghudiyo ang SDA, Seventh-day Adventist, sinagugan ni Satanas. Dili mo na mao. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, with your respect ha, ang akong pangutana, may nabasa ba siya nga ang yawa, nagabalaan, nagapanalangin, o nagpahulay sa ikapitong adlaw? Paminaw. Mr. Moderator, aya sa isa ipasapaw kay nag-objection ko. Imo man ang gitubag nga naa sa pinadayag 2:9 naa na diha ang gisulti nga ang yawa nagbantay sa ikapitog, nagbalaan og nagpahulay naa sa pinadayag 2:9. Tubag. Ang Revelation 3:9. Oh, sa may yon. I-explain live. So atong sabot ang mga SDA nagpaghudiyo iya ni Satanas. Muna itima. Pero ang imong pangutana naabay mabasa sa pinag 3:9 ang yawa nagpahulay. Naawala. Dili mo itima. Irrelevant ang pangutana nga bigay niya. Pero base sa tima, mo day teksto nga magamit ihaong. Okay, Brother Jerry, next question. Sige. Matod pa niya, Mr. Moderator, ang SDA kono nagpakahudiyo, sulti na niya. Kanang imong gisulti ang SDA nagpakahudiyo sa pinadayag 2:9, ang pangutana, maone, nilitok ka ba
kay naay nabasa sa pinadayag 2:9 og naglito ka kay way mabasa. Tubag. Ang nagi nasulat pero Be. Basahon na to. SDE ha. Pinadayag 3-9, Brother Jerry. Di pa nas magbasa ng Brother Jerry panahon sa pagpungutana. Sige. Yeah, ano ni subag na ko? Sige na. So, nagpagkaudiyo, sinagugan ni Satanas. Kinsay may nagpagkaudiyo, tani nag-practice na yung mga gaying Nice day, Dre. mga audio po sa birthday. So, masabot niya. So, sa tima, tinukudog tao ang sibin ni Advente. Sa pagkutana. Bro, Ako nga gisundan imong teksto. Pinadayag 3:9, pinadayag 2:9 og 3:9. Walay gilitok dining SDE nagpakahudiyo. Walay gilitok dinhi. Pangutana, husto o sayop ang akong pagbasa nga way SDE nalitok ni? Tubag. O tubag. pagbasa, base sa mga premise mo, sakto na nasulata ang pagpasabot mo Okay. kung ano mo makuha. Matod pa nimo husto. Karon kining husto nga way SDE, husto man ka ni. Nganong hilitok man ka? Nga husto man ka ng way SDE dia. Tubag. Ang tubag ang iba siya di kay Biblia referensya man. So ang referensya ng tubag tinukod og tao Hello. ang pinili 3:9 masabot nga nag pagkahudiyo sinagugan ni Satanas. Sunod pangutana. So, unya Biblia tugma kay Brother Jerry Lai. Sunod pangutana. Question, Brad. Matod pa nimo 42 o 42,000 ang relihiyon. Nasayod ka bag unsa nang nga dako nga mga libro, nasayod ka na og unsa na? Mo nang libro nga Word Christian Encyclopedia. Karon kay 42,000 gigamit nimo ni. Oyon ka nga way nabasa diya nga ang SD tinukod og tao. Tubag. Yara, nagi mabasa. Oyon ka ba? Ang pamati sa Brother Jerry nga tutubag base sa mga referensya di kay usa lang ka libro. Ang Word Christian Encyclopedia tanang relihiyon 42,854. Aman. Pero sa Holy Encyclopedia, paminaw, ang 7 days tinukod ni Mrs. Inwet, tinukod og tao. Asa ba? Tinukod og tao, di mo ni tinukod. Lito ka kuno. Ang tinukod is, excuse me. Ang tinukod is builder kon nagtukod. Oh, lito ka daw kuno og builder ba, be? Matutukod lagi si Mrs. Ilgudway. Be, kuno in English magana. Be, basaha. Tumasawa na. In English ha. Oh, in English, kay Binisaya. Oh, tanaw ha, og builder ba, builder, be? Ano rin siya? Ah. Tara, ngita ang may gawa ko. Tara. Ingon na rin nga, 70 Adventist Church. Oh. Yeah? James White, 1822-1881, Oh. is one of the three recognized co-founders of the Seventh-day Adventist. Ah. James White, well, nasa wala pa rin o si Mrs. Ilgul White, o to suspect. Tao may gatukod. Dili. Co-founder ang giingon. Kabalo ka ba, Mr. Efren de la Piña, nga ang builder maong magtutukod, ang founder nakakaplag. Nasayod gani ana wala tubag. Ang meaning, broke kay may dahama kining definition. Pero base sa inyong referensya, ang founder, maog yun si Mrs. Ilgul White. Tao may gatukod. Dili lagi kay ang imong gipamatuod magtutukod, builder. Dili nakakaplag. Uyon kang nasayop ka kay ang gilitok founder, co-founder ha? Co-founder. Oh, onya ang imong gipamatuod builder. Nasayop ka na ana, di ba? Ang tubang na ko, wag ko masipyat kay gibase na ko sa inyong libro, dili one-sided, nga giingon dito rin, James White and James, Mrs. White, was well on his way to becoming Bates, closet and co-laborer, preaching the Sabbath, living foundation. Sa ato pa foundation, now founder na siya. Oh. Sa imong gibasa
naabay builder, naabay nalitok din ha nga ang Seventh Day Adventist ang nagtukod kon builder mao si Ellen G. White, naaba din ha gilitok. Paminaw, nagpremise pa ko, naaba dia nalitok nga ang Seventh Day Adventist tinukod kun builder ang gatukod si Ellen G. White. Naagilitok dia o co-founder lang? Co-founder. Si Iring Duloy. Ang dili builder. Dili builder. Ay, kung ba, nasulat sa inyo. Dili ang imong gipamatuod is builder. Dili founder. Wa ko mo mulito ka na imong termino nga. Kana de nga gitukod. Usab ni na builder man na. Ako mulito. Asas, pangutana. Nasayod, nasayod ka ba, Efren, nga ang builder o ang founder dili pareho? Sa spelling na lahi gina. Okay. Spelling lahi. Pero ang specific kining word sa mga gamit. Hindi na ka. Karon, pangutana, kay founder may nalitok, dili man builder. Nagpasabot nga si Ellen G. White, founder, dili builder, dili ba? Natubag na. Okay, salamat. Sunod pangutana. Sunod pangutana. 1 minute remaining. Oyon ka nga sa tanan akong gisusi nimong mga gibasa nimo, wala gilitok dinhing Seventh Day Adventist, wala gilitok dinhi bisag ang Mateo 24, Roma 16 ug Colosas 2:8 unang sulikat 2:4 pinadayeg 2:9. Walay gilitok ng Seventh Day Adventist tinukod og tao iya siyawa. Pangutana. Husto ba ning akong pagbasa nga way nabasa? Tubag. 30 seconds. Gusto, wala nang kagsabot sa Husto. Kining husto. Pangutana, kining husto. Kining husto. 1 minute, answer. Wa tay gikasabutang 1 minute oy naunsa mo ka. Ang Seventh Day Adventist nasa referensya. Ang dinilato di referensya. Husto di ay. Husto? Karon kining husto. Kining husto supakon o dili supakon? Gusto para nimo pero sa kinito bukan dili na Ginoo. Time. Ara na punta mga kapitas sa 7 minutes nga Tulo na gyud. negative side mga kapitas. Okay, so Brother Jerry, ready? Okay. Salamat kayo, Mr. Moderator, o sa akong amigo si Efren na Yap Dilapin niya. Orang ikatulo na gini bro, di nagikakaapasan eh. Ang giingon din mga kaigsunan, iyang gipamatudan sumas Biblia og referensya. Primero na kong pangutanan niya, kining iyang mga referensya, wa magsulti, sumala sa iyang gipamatuod. Kaya ang iyang gipamatuod is builder, pero ang iyang gibasa is founder. Co-founder pa gyud. Kung co-founder napasabot, doon na pa'y pinakataas nga founder. Pero ang iyang gipamatuod dili founder kundi builder. Kay nagtukod god. Tukod. Pero kanang founder pupareho ra na sa finder nakakaplag. Natay diksyonary ana mga kaigsunan. Onya akong gihiling ang iyang mga bersikulo, wala gyud. Onya gipangutana pa nako kon iya pasyawa naabay nabasa nga ang yawa nagbalaan nagapahulay sa ikapitong adlaw nagbalaan og nagapahulay og nagapanalangin naabay nabasa gibasa niya nga pinadayag 2:9 og 3:9 sa pinadayag 3:2 og 3 og 9 naaba dinha nga ang yawa pahulay sa ikapitong adlaw kay ang Diyos biya ginipahulay. Bruhanon 4:4 ang Diyos mipahulay sa kapitong adlaw. Nan kun iya sa yawa, kung gitukod kuno na sa tao, ngano nga ang Diyos may nag-una sa pagbantay sa ikapitong adlaw? Ay nagpasabot mga kapaglaom nga iya ra di ay nga bana-bana. Bana-bana ra niya. Unya ningon pa siya nga tinukod og tao. Kung sa English pa
ang builder ana is a man, tao. Unya kay si Ellen G. White kay babae man. Gyapon wag gyapon kasulod ning ana. Wa makapasok ning yantima mga kaigsunan, wa magkadimao mga igala. Mateo 24, wala gyapon, gibutang lang ditong mga mini makigsunan. Nabogoy mini nga naghusto ang gituman. Pagsiorya ay friend. Ang gituman sa Dios ikapitong adlaw mo po'y among gituman. Onya matod pa si Bruhanon 4:9 nga si bisan kinsa nga magasunod sa Dios mutuman og magapahulay usab siya sama sa Dios. Ikapito man ang Dios. Karon kun iya pa ni siyawa nagasukwahi unta. Wala gyud. Kapariho man naade iya siyawa mga higala nga napariho. Dili oy. Muna nga pagmata na ipren. Dugay-dugay na gyud ka ikatulo na gyud ni. Wene ikaupat unta susunod nato. O kapunto sa pugagamay. Karon, gibasa ang Roma 16:17 nga pundok-pundok. Ang pundok-pundok dili na tinuod kay pundok-pundok. Pero pundok okay na kay tinuod man ang pundok. Unsaon na to pag-ila sa matuod? Maila nimo sila pinaagi sa iyang mga maayong buhat. Ing ana ang pag-ila sa matuod nga iglesia putli mga kaigsunan. Pero naagyo ko'y basahon nga sila'y naigo ana mga igsoon sa sunod na muntima. Ako na po'y pamatuod. Nga klaro kayo mga igsoon, Bible gyud ang naglitok. Wa gyud. Sila mo'y naigo mga kaigsunan kay ang ilang nga gipanggamit mga igsoon sa mga Hudiyo. Sa Hudiyo gito klaro. Ang kaning ikapito sa Dios man na ang Hudiyo nagabantay po na sila pero sa Dios na gikan mga kaigsunan. Ha? Muna nga Kolosas 2:8 wa gyapon. Wala mo na akong gipangutana siya niining mga bersikulo wa ginabasang Seventh-day Adventist. Unya hasta pud sa uban niya nga tinukod kining builder maong tao. Wala mga kaigsunan. Akong pangutana, husto bang akong nabasa o dili? Tubag niya, husto. Kining husto, supakon dili. Kumingon siya dili, ang anong isupak man sa pagtulunan mga kaigsuunan, sa pundok mga higala, nga husto man di ay. Wa, gyuy nabasa mga kaigsuunan. Mao bitaw na yung kung asa kini sa mamudyot, nga kanang iya sayawa mga kaigsuunan. O iya sayawa. Unya, wala gid siya Wala gyud siya nakaplagan mga kaigsunan bisag usa ka bersikulo. Bisan gani sa iyang bisan gani sa iyang mga referensya, wa man gani kanang human ana gitukod og tao, gilitok man gid diya nga co-founder Ellen G. White, wa gingo og tao. Wa bulyaso na pag-ingon na iya siya wa gyapon diya sa iyang history. Wala mga kaigsunan, iya ra nang sumpay-sumpay kay kunuhay mga kaigsunan para nga matakdo-takdo pero dili na. Kay ngano man mga igsoon, dili na pwede itakdo-takdo nimo kay ang kamaturan kon na tinukod pamigyawa ang among ginatuman ang iya siyawa. Wa man may magtuman musugot ning yawa nga iya mi siyawa nya among gituman iya sa Dios. Di na musugot ang yawa oy. Ang iya sa yawa ang limbungan maglilimbong, imbis Sabado, gilisdan o galaeng adlaw, maunay mga limbong. Katikisin page 50. Salamat kayo Mr. Moderator. Maunay particular uhagyod mga kaigsunan. Kinsa sa atong relihiyon ang nanglimbong. Kami wa mamigilimbungan kay ang among gituman, ang gituman man sa Amahan. Ang Dios mga igsuon, gituman sa Dios ang adlaw ikapito, tuman sad mi. Unya ang iya sa Dios nagtuman sa napulo ka sugot tuman dili mo sugot ang yawa na suko magani ang yawas pinadeg 12 16 17 og ang yawa na suko batok sa babae kaliwat sa nagbantay sugo suko magani ang yawa unya siya nanoy tukod sa Seventh-day Adventist. Okay, pila ibilin bro? Sige pwede. Salamat kayo. Okay. Sige, so stop na ni Brother Jerry Lang. Sorry na punta sa 15 minutes nga kuan. Aircon ninyo dia?
Aircon diya siya, kaya wa man paningot. Okay, 15 minutes ka closing sa amin sa affirmative. Okay, Brad, ready? Pasok! Sige, go ahead. Salamat din, Mr. Moderator, Brother Jerry Lai. Matod ba sa mga referensya na si Mrs. Ellen Goldwhite mo'y nagtagna niya, anyang gitagna nga maabot matapos sa uwa matuman. Namaka si Ellen Goldwhite na uwa. Ipalutaw sa ang imong tema nga ang ikapito, Seventh-day Adventist, tinukod og tao. Ayaw sa nang pamakak-pamakak diha. Ipalutaw ang imong topiko kay wa man ta magdebating na makak. Ang atong gidebatihan nga Seventh-day Adventist gitukod og tao iya sayawa. Ipalutaw sana maguna-una mangana. Di, connection ka po ni Brother Jerry Lai kay si Mrs. Goldwhite mo may na-mention, connection ka po ni nga sa pahayag ni sa unang uwa katuman. Tubag. Sa tinuto ba? Tubag, daghan mga reliyon nga namakak, bisan ikaw nakapamakak. Ayaw di nataan ng mga lahi sa tima. Ipalutaw ang imong tima nga ang Seventh-day Adventist gitukod og tao iya sayawa. Ay na sa pamakak, kay tanang reliyon na mga namakak. Pabalo akong kwarta, wa ko'y kwarta, namakak. Masabot na imong dawaton nga tanang reliyon namakak. Apil si Mrs. Goldwhite pamakak. Sakay siya, oh. Apil po ka, iya po ka siyawa, kay namakak pa ka. Hasta moderator, iya siyawa gyapon, kay mamakak mo gyapon. Ani na lang, ipalutaw ang imong topiko, kay para musunod na siya, ayaw giuna-una na, kay out of topic maga. Ipalutaw sa ang imong topiko. Sige lang, di lang kapugson ko. Ayaw apugsa. Katapusan ra na. Ningon ka man nisupak mi ka nga dili tinukod og tao ang Seventh-day Adventist Church kay ningon co-founder. Sa panay na ba mga pagtutukod. Di man nag-mention kanina. Tinuod na imong isulti. Tinuod eh. Co-founder gud siya dit pag pinaka nagtukod ana. Tinuod na. So, uyo na ka nga ay labaw nga founder ni Mrs. Goldwhite. Pero founder ka pa si Goldwhite pero gilabuan na. Okay, ang builder man tong usa katong Hebreanong 4:4 nga nagpahulay sa kapitong adlaw, si Ellen G. White is usa siya sa nakakaplag is founder. Okay. Okay ka? Okay, salamat. Tao na si Ellen Goldwhite. Tao man. Ningon man Jeremias 14:9. Tao? O sa Psalm 107 verse 1 nga man cannot save. Sa to pa, kining Seventh-day Adventist Church, co-founder man si Ellen Goldwhite, di ni makaluwas yung simana. Luwas oy, kay ang muluwas ana ang nagtukod original. Ang nagtukod ana ang Dios. Siya may nagtukod sa ikapitong adlaw. Unya Isaias 40:31, iya pong gipsaaran niya, kwaon niya sa padong sa langit ang nagpaabot. Siya nagtukod anang Seventh Day niya Adventist. Siya ay muluwas dili si Ellen G. White. Natubag. Pero, kung na ni mga unang tubag, Natubag. si Ellen Goldwhite founder magtutukod. O niya, makaluwas ko no, asa mabasa what verse in the Bible nga ang tinukod og tao makaluwas. Kumbaga pangutan na Brad Jerry Lai. Ang tinukod ni Kristo. Si Kristo may gatukod. Co-founder lang na si Ellen G. White, Brad Efren. Mo na nga ang muluwas namo nato, apilon ta ka kay maluoy magunin mo. Si Kristo ang manluluwas. Santiago 4:11-12, siya ang manluluwas. Si Ellen G. White nag-guide lang na sa mga katawhan niya aron pagaluwason sa Dios. Natubag ang pangutana. Mr. Loreto answer sa website responsive. Ang pangutana nga ingon siya nga makaluwas sa co-founders tinukod og tao. Kung sige pangutana. Oo. Matahata kapag Gaspro Jerry Lai from Genesis down to Revelation. Nga. Mang tinukod og tao makaluwas. Wala mo ko magingon nga ang tinukod og tao makaluwas, imo ro man na. Imo naman sa ko tagaag. Imo naman sa ko tagaag sala. Ang makaluwas, Efren, ang gatukod nga si Jesucristo, ang Dios ba? Wa ko magingon si Ellen G. White mo manluluwas, murag imo na ko gitumuan. Sa pangutana. Oh. Kay sabto na to kay si Kristo may makaluwas. Kanang co-founder nga imong gidawat
misil kilabulay, hindi makaluwas. Yung gitukod. Kupandil siya. Oh, nag-guide lang na siya, dili na siya manluluwas kay samara na nato. Nakakaplag ra pud siya sa kamatuoran mo na nga si Kristo gid ang manluluwas. Siya nag-guide lang na sa mga tao. Natubag. Asa mabasa na Oh. may otoridad si Mrs. yung guide nga mo guide sa mga tao. What verse in the Bible? Paguntugon na. Oh. Sabot. Sa daan tugon. Yan yung chance. Sige. Ato lang nang Nga, mo guide siya. wa man ko magingon nga akong basahos akong basahos sa New Testament. Ang akong gingon usa siya, paminaw sa. Akong gingon nga usa siya sa nag-guide. Kay ngano man bisag ikaw wa man ka mabasa dinhi pero maka-guide niya pong kagkaluwasan sa tao. Ingana si Ellen G. White, wa ko magingon nga akong basahon sa New Testament. Murag sige magagasayop lagi. Kanang imong statement mo nga mag-guide si Mrs. yung co-founder sa Seventh Adventist. Imo ra ng opinion o naay dokumento na? Ato-ato na oy dili kay ako ra, ato-ato na kay kinsa man mo guide. Ikaw karon mo guide man pug ka. O di kay hangyoon man akong Ginoo nga apila si De La Peña kaluwas Ginoo. Ato-ato na kay abi nimo Brad Efren, ikaw maka-guide ka. Bisag di ka mabasa sa Biblia. Pero kanang imong pagwali maka-guide as kaluwasan. Kining among pagwali mao gyapon kang ilinjoyt mao gyapon. Dili kay basahon nimo sa New Testament kay wa naman na si ilinjoyt na suwat diri sa New Testament. Ingon man si Sir Pablo sa Roma 13:15. O J13. All the friends unless they are sent. Unsa ang pag-guide, pagwali kundi pinadala. May question brother Jerry Live. Kinsa may naghatag authority ni Mrs. Silverway? Pag-guide o pag-guide sa mga tao nga napil ka na? Bro, kasi Ang Dios mo gay ang Dios gay maghatag ana. Ang Dios may mo maghatag ana guide. Oh. kinsa may gihatagan sa Dios? Ang iyang mga katawhan lagi nga sama nimo. Bisag wa ka mabasa pero tagaan niya pong ka og guide nga magayra nimo ang tao. Kay ang gilitok din sa Biblia, Brother Efren, dili ng pangalang Ellen G. White kay layo pa biya kay ito ug itandi nimo sa Biblia. Pero naay akong basahon nga siya gid ang gipasabot. Sige. Ako hatagan chance mo basahan na. Kay Ah. dili to. Og mahitabo akong basahon Mr. Moderator ha. Aron nga ganahan po ni si Efren. Buhat 2:17 og nahitabo sa kulihang mga adlaw mo na ni. Nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan og mga himong propesiya. Ang inyong mga anak nga lalaki, si James, og ang babae, Ellen G. White ni, og ang inyong mga batanon nga makakitag pananaon, og ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Nanao? Klaro? Sa kaulihang mga adlaw? Mo na ni. Lagi, Benedict 22. Premise ng Benedict 22, 19, determine 4:2. Naingon, huwag mong babawasan ang aking salita ayon sa Panginoon. Who blames anyone who changes even one word of the scriptures. Na, imo mag-ipunan ang brother Wala. Jerry. Wala na ko, Ikaw, ana? wala ko magpuno. Sige, nagaluwa mo, aswat. Wala ko magpuno. Ano, imo mag-ipunan, brother Jerry? Mutubag ko ha. Wala, Mr. Efren, wala ko magpuno. Kay kung gipuno pa nako akong gisulat, wa man, gisulti ra man ako. Nga kining babae, usa sila kay babae ba si Ellen G. White. Kining lalaki si James, lalaki ba to. Di magkakabot na ko ana kay ako ra man ang gilitok, wa ko magdugang kay nagdugang gani, isulat din he. Isulat nga James, wa man. Alin nyo, wa ko magsulat kay bawal ang magdugang. Ako gilitok lang nako nga kanang babae si Ellen G. White. Si Ellen G. White, babae na siya. Sunod pangutana. Sila decide nga mag-sulti o nga ulong manubag usap. Oh. Karon, ningon ng ebanghelyo, adun na kay tulubagos Ginoo kay namulong ka nga wa man ni apel ya. Sige na lain din ni sinod namulong mo ka. Oh. Sabay pangutana. Sabay pangutana. Nang manubag ka sa imong ipamulong, kay wa pa na masulat ya. Imong gilitok dili ibalitok sa Ginoo. Matod pa din he, babae. Ikaw nilitok bitaw kagadiya, wa mo ko magsagda nimo nga gilitok nimo diya nga si Ellen G. White sa Benedict 2:9. Wa ka na ko gisagda kay nirespeto ko nimo. Pero din he, paminaw sa. Pero din he, gilitok nga babae, okay kung gyud ko si Ellen G. White kay babae mas si Ellen G. White. Wa mo ko wagi ko musagda nimo kay amigo ta karon musagda nung kanako.
Sunod pangutana. Natoy gilista kanina nga Bebe, ansaman, ansaman. Oo, oo. nga ang Diyos ipahuway. Di man na to Juan 4:24, God is infinite spirit and Diyos is spirito. Yang espiritu way lawas ubukog Lucas 24:39. Pangutana, kung saan yung pahuway ipasabot mo? Literal nga mo buhay yun. Wa may gingong wa man tubag ha, tubag. Wa may gingon diri literal. Wa po gingon diri espiritual. Ang gingon diri si Hebrehanon 4:4. Oh, klaro ha. Matod pa din ato lang i-review kadyot ha. Oh, tubag ni sa 4:4. Gingon diri, kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon ni nga pagi og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Mora na gilitok dia. Wa na gingon diha nga espiritual o literal. Yan sa to ba igo ra kanibasa? Oh, nya igo kong nibasa nya mitoo. Parehas ta. Yan kung nibasa na ka, sakto na ka. Pahulay sa ko. Sa Isaias 40:22. Sa to? Isaias Sayas. 40:22. Ang Diyos dili kapuyon. Sa to ba hindi siya kapuyon, di siya mo bahoy. Dili siya mo pulay mintas di pa sabado. Sa to ba, kung sa ba daw mo bahoy siya sama sa tao. Oh, mo may nabasa. Imo din yung supako ng basa. Physical immaterial being ang tao. Ang Diyos immaterial being man. Nada immaterial being espiritu mo bahoy. Klaro man nasuwat man, dili man na ingon nga gitumo-tumuan Kunya, nari mabasa sa Biblia. Isayas 40 sa to mo. Klarohon na to ne. Ha? Sige. 28? I-22 sa. 22. Siya maong nagalingkod ibabaw sa lingin sa kalibutan o ang pumuluyo niini sama sa mga dulon nga nagbuklad sa langit ingon sa usa ka tabil nagaladlad kanila ingon sa usa ka balong-balong nga pagapuyan. 28. Laro ha. Sige. Wala ba ikaw makaila, wala ba ikaw makadungog, ang Dios nga walay katapusan, si Jehova ang magbubuhat sa kinatumyan siyuta. Buhat malagi. Dili maluya ni kapuyan, walay makasusi siya sa labutan. Nagbuhat man lagi, mo nang ipahuway. Di siya kapuyan. Muta na ako nimo. Oh, Kapuyan di siya kapuyan. Sakto si Prophet Isaias siyang suhat. okay, nagbuhat siya, di mo pahuway. Kanang pagpahulay, dili mo na paminaw sa kanang dili kapuyon, wala magpasabot, dili mo pahulay. Kay kami bisag di mi kapuyon, sa adlaw igpapahulay, pahulay man mi. Mo po na, Diyos kay nabasa biya, imo rin ang supako ng nabasa. Mao lagi ang pangutanan ko ang nabasa kung makabasa ka. Mao gani. Sakto na pud ka. Asa mabasa sa Biblia nga makabasa mao na. Kato na, ang Hebrehanon 4:4. Dili muta na ko nimo. Oh, Nakabasa na ko siya mama. ha? O i-explain ba ang nabasa kapag ang pangutanan? O sa may mong pangutana di, nga i-explain pa. Ako ba na lagi? Mm. Ang mabasa mato ba nimo sakto na. Oh. Karon nagingon mo Biblia ang mabasa ipasabot sakto sa nga. Mo lagi wala may sayop ini kayo ang paminaw sa ang magbubuhat sa kinatumyan siyuta. Di nagpasabot mo paulay siya kay gabuhat man. Sunod pangutanan. Okay na ka ha. Sige. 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 Ang practicing sa Sabat, morning, Saturday sa mga Hudyo. Natukma man ninyo hapon, pareha mo. Papahulay. Oo. Igpapahulay na, Brad. Oo. Mamaya mong i-mention ganun. Mo lagi igpapahulay. Wa ko maglitok og Saturday igpapahulay ra. Dati rin, sa Webster Dictionary, the Seventh-day Adventist practicing observance of Sabbath as a Sabbath of the Jews. Sakto na yun. Gusto man na kay ang adlay pahulay matunong og Saturday. Dili mi sa bisag dili mi sa Saturday basta naami sa adlay pahulay. Kung bisan asa na matunong ana gyud mi sa adlay pahulay. Og matunog nag Domingo. Pareho na ta. Og matunog nag Biyernes. Pareho na po mis Muslim.
Kay naami sa adlawng igpapahulay. Wala may anang mga ngalan. Sabador gid amo. Awa di mo na mga ngala. Sabador amo. 30 segundos. Ini Sabado. Na adlaw ipapahulay yan is Ginoo iya siya wa. Iyan as Ginoo kay iya man ang gihatag Ezekiel 22 20:12 og 20. Iya na Sa mabasa litra por litra Sabado. litra o word for words klaro ha. Amo ni kita. Tubag oy. Ang dili hangin litra mo na. 10 segundos. Tubag. Tubag muka. Tubag oy. Now klaro kayo Ezekiel 20:12 nga himong timaan sa Dios og sa tao. Okay, time. Asa dili sulti. Okay, time. Ezekiel. Second stand to, bro. Wala di Brad. Wala na. Ikaw na. Wala second stand. Ikaw na Brad Efren. Arembatan. Ikaw eh. Sige, 5 minutes. 5 minutes sa arembatan. Oh, ikaw na Brad Efren kay ulahi ko. Ikaw ay pero matay ko. Sunod no. Sige, hangyo ramon ko nimo. Ikaw una. Sumasa argumentation ni Bet dili na masupak mo to. Wala gyud ang negative side. Okay, so really 5 minutes kanang Brad Jerry. Okay, salamat kayo. Salamat kayo. Nanata mga kapaglao, mga igsoon sa ribatal. Daghang kayo ang iyang mga pangutana natubag yun mga kaigsunan. Wa gid siya ka pabarog niini tungod kay builder magud ang iyang gipasabot unya iyang gibasa founder, co-founder pa gyud. Mo na nga ang akong amigo, siguro makaupat na mig debate sunod. Kada semana makabawas-bawas sa punigamay ba. Para nga kay amigo mami ani may amo man taning i-public niya na may COVID, may kusog may COVID diya sa Cebu. Dili sa amo okay ra og mosugot na siya panhion ako din kuhaon lang nako sa helicopter pero lisod man pod kay basig madisgrasya ang helicopter murag si Kobe Bryant o na nga amo na lang gisabutan nga diri na lang sa online mga igsoon kay bisag ingon ani may nga magsige mig debate pero migo kay mo ini mao ra ni debatidor makigsunan niya dili mo komentaryo dili mo kuan humag debate okay ra wala ay problema dili kay parehas uban niya magsigig komentaryo nga hapla ka, lukapa ka. May lukapa. May nadigyas na. Muna nga, ako nga gipangbasa, wala ginabasa niya mga igsoon. Siguro, iya lang pagsabot mga higala. Iya man nga pagsabot, kaya may mabasa nga word for words nga 70 Adventist tinukod og tao. Kay unas tanan, ang Diyos mo'y nagpanalangin mga kaigsunan. Siya'y nagpahulay sa kapitong adlaw, dili na kami, igora gumi nagasunod. Unya nagibalaan gipahulayan o gipanalanginan niya ang ikapito. Unya ang Dios dili kuno mo pahulay kanaingon niya, "Hog ang Dios nagabuhat hantud karon." Wa man na magpasabot nga wa mo pahulay kay na may nabasang ni pahulay. Gawas og niingon nga ang Dios dili mo pahulay. O kana noon. Pero ang Dios hantud karon nagabuhat. Wa nagpasabot dili mo pahulay. Sama ra gud niingon nga hantud karon si Jerry Laeg gwapo gihapon. Wa na nagpasabot nga di mo pahuway. Kay sige lang kagwapo. Unya si Jerry Laeg nagabuhat hantud karon ingon nga nanambal og mga herbal. Wa magpasabot nga wala magpahulay. Gapasabot na mga kaigsunan kay unsay nabasa, what is written is written. Ug unsay nabasa, nabasa. Ang builder og founder managlahi. Ang RCC lang side kasabot sa kahulugan sa founder og builder. Matod pa diri sa atong mga listeners, mga kaigsunan. Karon, mga igsoon, kining Kolosas 2:8 o 2:4 wala kini mag-refer sa 70 Adventist. Nag-refer kini sa mga piki nga mga tao nga wala magsunod sa mga pagtulunan sa Dios. Katubang mga pagtulunan sa Dios nga ang yawa na suko mga kaigsunan. Sana suko namang yawa na mo no, nya kami na no igitukod. Pinadayaga 12-17 ug ang yawa nasuko batok sa mga nagbantay sugo sa Dios nya siya mangha mo nagtukod na mo nya siya mo nasuko. Dili makigsunan ang nagtukod yod sa 7th day ang Dios. Unya ang saad sa nagpaabot Isaias 40:31 ang Dios gyapon mo mukuha namo. Hebreano 9:28 katong nagapaabot
pagbalik sa Ginoo kuhaon niya. Adventista na gyud ang kuhaon. Sa diya nga madala na mi ngadto sa langit, ako hangyo ng Ginoo nga Ginoo dadas friend kay Adventista pud na. Kay nagpaabot ng puna sa imo. Oh. Og di siya musugot nga muuban na mo, na problema na niya. Basta kay ubanon jud nako ning akong amigo. Ha? Kung buutan man gani mo'y pasiugdahan makigsunan, madagin din tawana. Oh, pero doktrina makigsunan mo glisod og daa. Agang salamat kayo. Salamat sa tanan nato nga mga tigpaminaw og sa atong moderator og sa bisdak mga kaigsunan. Okay, so what gihuman ni Brother Jerry Lai? Sorry na po tas. Ano pa? Wala na Brad, wala na Brad. Yan ako sa... Oh, Sige. 5 minutes. salamat kayo, Brother Jerry Light. Simong sa mga tumigong nga debatidor sa isi. Ginaon sa na herbal nga tambal. May sana kay naman na sa siya 28:15 na ibuhat si Diyos ang mga tambal, medikal o herbal para sakit, tambal o mga doktor yung suminto na sa Ginoo. Unya, base sa mong ilang tugian, mura nagtuo ang mga tao nagapabor itong primerong cross-examen. Pero nagtuo lang. Pero kinahanglan natin necessity of knowing the issue, point of conflict pa. Ang akong ipamatudan nga ang SDA 70 Adventist Church nga tinukudog tao niya iya siyawa. Wala na masabot yun. Kaya ako pangutana ka ganina, nilihay si Jirilay nga ganang pagpahayag ni Mrs. yung Dwight nga nagnawa matuman na makat ba? Pero nito ba sa implicit? Ya, di mana na to ang namakat? Tanan, mamakat ng ito may di 1.8 aman sa nabagakon mo mangyawa. So, nahog nga ako siyawa si Iling Dwight, dili na iya siyawa. Masabot. Pero, wala na suma sa nagda sa debate, sa argumentation ng debate, sa gitawag one refuting oneself na instead, this is the error of the work of repetition committed by the debater Jerry Light when he reviewed his own argument instead of his opponent. Kaya hindi siya builder or founder, synonym sa manil, ning bahina, lahat maniglahi ang litra. Ingon na uyon mo siya na co-founder si Mrs. Ellen Goodwine. Pero nailabang founder mo ang Diyos. So ito pa, iyang giangko na bahala ngan na co-founder ba na assistant ba? Basta founder si Ellen Goodwine. Niya karon ako sige pangutana makaluwas man kay Jeremias 14:9. Salmo 107 verse 1 salinatin ba? Nisi Dominos idibigat dumum in bano. Laborat we idibigat niya. If the Lord does not build the house, the work of builders is useless. Gawas mo ang Diyos nagtukod sa balay. Gawang ang halos nagtukod yan. Acts 5:38-39. Buhat na pa na. So gawang makaluwas ba? Makaluwas yun. Iyan ang giyangkon. Sa itong pahabunan, sunod ko, nabay mabasa sa versikulos Biblia. Ngan, co-founder mo silingoy makaluwas. Nilingay siya. Manikitawag argumentum ad populum. This is the error nga ni disanesteo. Wa siya mo dirintag tubag. Pero yan ang sana. Wala kong gugod sa labang magtutukod mong Diyos ilaha kay namatay kada sa special rights, kada lain-lain reliyon. Prerogative na nila. So di ko mukundin mo sa sila. Basta basis kasulatan nga nasulat, duwag di ko mamakat. Naway mabasa na sa 2 minutes. last live incident sa ilang the Adventist Classic Library. Co-founder ni yun ang July, founder si Iling Goodwine. Sakto ko. Pero ang maraming kasulatan naayon ko yung sa kay Christian gito ko ni Cristo ang Matthew 16 verse 18. So until you prepare upon this time will build my church. Hindi get to build siya rebel against it. Nois Petro si Super ng Petra inibigay mo Iglesia niya et porte empere non prevalemont adversus siya. So diha na lang mo sa kay Iglesia niya naman niabot nasa ibahayag ko niya sa Matthew 24:4-5 o kama 24. So implicitly mao ni si Mrs. yung nagpag-usap ka tao. Dos, Tesalonica 2:4 kama 9. Amuli mata niya. Mulos sa 2:8, Roma 16:8. Akong ipasabot, kaya di mo ko otoridad yung dugang sa Biblia. Kay namatay ka katungod. Nga sa tawanon nga pag-explain, kaya ningingon man ang Biblia sa Nehemias 8:8,
explain the meaning. 50 seconds What is remaining. written in the text. So kung sa mga kaigsunan, nining latugi, wag yun kaguba si Brother Jerry Lai. Kaya, ni Uyan, may mismo sabang, ni Uyan masado, founder. Akong iba, prosek sa amin, Romagis 15. I-premise ako sa Pablo. Kinsay kahatag na guide ni Iling Gulway. Wala na matubag ng tugaro. So nagpabiling, tinuod, na mong ibabaro, base sa referensya lang o sa Biblia. O niya, dili. Pero, ato nang i-ampon si Relay, itong na amigo, basta 20 mo, segundos. mo purgatorio, eh. Eh, langit ito gano'n mo lang. Purgatorio, pero, ikaw mo nga, sa ikaw-prelidig session, ako ang discuss nga, Sure, yeah, Brad. sa kining ubang pang mga kuhan, pero, ang muko mo namin na orman. O sa, ining latugia, nagpabiling, tinuod, ang ipahayba sila diferensya. Okay, Okay, time. salamat. Okay, so mga tumulong ang debate nila ni Brother Efren Yap de la Piña o ni Brother Jerry Lai sa temang ang Seventh-day Adventist Church sa tinupod sa tao, iyaha sa yawa. Okay, so Salamat kay Brother Jerry Lai sa next ikaw na informative next week, yan Ako na po affirmative, no? Sunod. Oh. masay topic niya next week, bro. Magyamo nga dawa? Sama ron. Next station na? Webes. Kay wapay normal ko dire. Kada Webes. Unong ka checkpoint ko lang yan. Unong ka checkpoint. Apit to gyud. Pamatod, Din ko kalusot diri wa ni gihatag. pamatod anak ko nga ang nagkaon sa unod sa baboy nga naas halaran sunogon sa Ginoo. Sumas Biblia. Nya wa ko ka. Wa ko ka. Muna akong tema. Kung ka. Balag di ka, Di ka gi. balag di ka mukaon. Balag di ka mukaon. Kay Ah. Awag ka na ta. Mag-message na ta. Mag-message na ta kung sa tema. Sige, God bless. God bless. Thank you. Okay, so mga to siya mga kabisdak. So, kasama yung bro. Wala na? Wala na ako yung message sa Tima. Mag-check. Mao to mga kapaglaom, mga kaigsunan. Ako na loy po ko kay amigo kinako na mga igsuon. Si Efren de la Piña. Gagaw ni ko ni Mads Ibik de la Piña. Oh. Okay, aminaw karon Jerry Bacos, Ayan Medina, og Jeneline Hinaro, Jilmar Yamba, Peter Pindon, og si Jibril Murata, John Slole, Ibilito Amaga Pistiñas, Leon Tiger, ang builder or founder mo ni managlahi. Sani Tabay Kuna sa mayong hapon ni Maigsoon. Nabukog ang pare. Ibilito Amaga. Nagbuhat ang Diyos sa kalibutan gikan sa unang adlaw ngadto si kaunom si kapito nagpahulay o tinud na gabalaan. Mabitaw kong gipangutana mga igala nga nabayawa nga nagbalaan sa ikapito nagapahulay kay yawa mangka. Lisod siya na. Ang pagpahulay o pagpasabot gikapoy ang Ginoo kung dili magpahulay kay nagbalaan sa ikapito. Di kasabot. Okay. Gabasa ka og referensya pero wala ka kahibalo nga kanang imong gibasa was organized founder kay gikinanglan man gyud nga tanang religion ma-registered man gyud bisan RCC registered na. Peregrino Silvano Cadaivin. Bro Jerry, mo kisi-kisi ng imong kadibit. Bisan sa kanya kisi-kisi igo gihapon. Elerton Jobay Bacos og Ralph Lutsabis buksinga asa ni butsukoy na. Birada bro looy kay akong parinte. Parinte bro ni mo na. Timbangan sa katarungan. Imo ni ng parinte John de la Piña. Pero pasuksok na siya bro. Chudoro Buakin si Sir Rodel Dumaging.
Mato pa Peregrino kana iya nga gibasa ang pag-registered man na oy kay it's against the of the lang ang religion dili ma-registered bisan ang RCV na registered man na. Okay, Dodds Gumapak, J Blasting. Okay, Rizalina Pilayo, Janre Punay, Mulabaw kang Iprin. Bias man ang bisdak radio imo nga sounds. Sa hinay ako. Brad Jerry, gihinayan man ang imong sound sa bisdak radio. O, pero kusog diri sa ato, ha? Nilo Sida, si Pastor, mayong hapon. Daryl J. Angelis, Sim Suerte, Ginalyn Kunor, Jake Pumikpik Hapos, ikaw din nagaw. O Ralph Lutsabis, Lukapa na naman. Apa diri mga kaigsonan na labyan ako ba? Pasyol, J. Clavis, Arnel Alvira, Cyrus Makabuhay, Ilazar, maayong hapon sa tanan. Leon Tiger, Edison Asibiros, Albaris, Birnas Salite, Donato Bersinas, Pastor, nagatanaw karon. Mga kaigsoon mga kato atong debate, record na ni mga higala, no? Dili sila makabisag. Hinayan pa nila ang bisdak mga kaigsunan, kusog diri sa ato mga higala. Kusog kaayo mga kaigsunan. Wala ang tayong panahon. Salamat kay sa inyo nga pagpatalingog kini ang inyong kapaglaom. Ako mag-ingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Salamat kini si kapaglaom na Jerry Laig. Moingon nga salamat og mayong hapon kanatong tanan. Thank you very much.